Guys, good morning. Good morning na tong tanan guys. For today's video guys, magluto ta aning sagol-sagol nga seafoods. Magtuon ko ani kay dili pa ko kamao na ang lambay dayon naay ato ang tahong. Di ba? O pasayan. Magtuon ko ani kay last na ko luto ani wala na mauway lami. Nya mao ning akong giutrohan kay aron makakuha na ko ba nya karon ato ning lapuan ako daan nibukal na guys. Unya ato na sang kuhaon dili na to palabian og kuan kay lutoon pa manig usab, di ba? Unya nag-un-on sa daay kog budburon guys kay lami kay ning budburon nga inununan ba. Nya sang gilapuan ang kuan guys, gilapuan sad nato ang tahong og pasayan atong lapuan niya karon ato ning tungaon kay aron magbabag tambok siya guys. Atong ginagmayon kay para maangay nya karon magandam tag lamas para sa atong mix nga seafoods. Nya ang akong ilamas ani kay ahos ra og bombay. Simple ra kay ang akong mga lamas ani guys. Duha ra ka klase nya. Dayon mga panakot. Di ba? Pino na kaayo guys. Lami man ni siya og daghan og ahos. Ahos og bombay. Kay tan-aw ko sa nagluto kaning akong anak nga si Tambok. Ang iyang daghanon bombay ra mag-ahos. Nya karon ikaduha pa ni akong luto ani nya di man ko kamao pag primero na kong luto way lami man. Karon ako ni nga ako anon atarungon para mo lami nana guys, ready na ni sila guys para pag mix na to sa kaha ang atong pasayan. Yummy kaayo guys, mura niya to ang lamas, simple ra kay ang atong mga lamas karon guys. Ahos ra jud siya og bombay. Nya kani simple jud kayo kay walay butter, walay Sprite. Kuan ra ni siya kanang timpla ra ni asin og tubig. Mura jud niya akong gigamit. Nya karon ato na ni siyang i-mix. Ato ni siyang gisahon no. Guwapa kayo ang ahos guys brown na siya, brownish golden brown na. Nya ato na ilunod ang atong lambay. Dayon ang pasayan. Dayon nato sang i-mix. Dayon nato ilunod ang tahong. Di ba? Tahong na siya ha. Ato siyang ukay-ukayon aron masagol. Nya anaon ni nato guys. Nya ato ni siyang timplahan kay aron mo lami-lami. Nya panakot asin gamay kay parat ba ini mga seafoods, parat na siya daan. Nya ato ni siyang sagulon para ang timpla ba motuhop. Tarongon ni natong ukay-ukay guys. Ato ning ukay-ukayan jud siya kay last na kong giluto og gikulami nya karon ato ning butang nga gamay tubig lang instead nga Sprite. Wala may Sprite, wala may masugo man ng tubig la say akong gamiton nya ato lang ng timplahan og kamay. Unya karon daay guys nagprepare pud ko para sa ato ang apritada. Mao ni siya sa carrots og patatas. Nya luto naman ang ato ang seafoods. Ato na ni siyang ibalhin sa sudlanan guys. Di ba? Nana guys, luto na. Yummy na. Lami siya guys. Di ba? Lami kay siya tanaw niya. Lami na sad kay sa una na kong luto. Katong una na kong luto kay mo ko gilamian. Mo na ni ready na sad ta sa pagluto sa ato ang apritada. Ato na siyang kuan sad to brown nya London data. Sorry. Ato na sa siyang butangag panakot. Tang na to gamay sugar. etc. Isa na to gamay guys. Ako din gigamit gamil kay aron gwapa ba. Dili siya mulagom. Nindot siya, dali siya mupuwa. Di siya maglagom.
Nya to din i-mix nya din atong takuban para mabukal. Nya ari sa tadire sa ato ang kinilawng gusto. Ato sa ni siyang isagol. O, di ba? Hapit na maluto ang atong apritada, guys. Nya ang ubang sagol unya na nailunod o mahuman. Hapit na haunon. Yan na, luto ng ato ang kuan. Atong mga putahi. O, kamuti lang ang paris, guys, kay mahal ang bugas. Kamuti ug saging ato iparis ato ang kuan karon, guys, ato ang mga putahi. O, mga na tanin nyo, guys. Ako yung unang nikaon, guys, kaya ang nagpaluto ani nangatog pa. Ako yung unang mukaon kay namukaw ko may ni mata. Suluhon na sa dinako ang sobra ra ilaha, guys. Og nay sobra ilaha, og way sobra away bahin sila, guys. Horoton ra ni Nainits TV, guys. So, di ba? Kusog kay mukaon si Nainits. Lami kayo ang tahong, guys. Lami ang ko aning tahong mo jud ni ako favorito ba. Tahong with kamuti. Nya kaon na tagaming sabaw sa apritada, guys. Yummy kaayo, guys. Muday jud ko ani, guys. Kay sige man sila kuan. Request man sila paluto. Nya kita lang sa tigluto nya kita tigkaon, oh, di ba? Paspas kayo. Mora na. Thank you for watching, guys. Salamat sa mga bagong followers nako o sa akong mga old followers. Thank you kayo ninyo. I love you more. See you next video, guys.